Nak, dili ka magpabuyag diri ha, kay eskwelahan ba ni? Sige, ma. Paabuta imong ma'am diri ah, para ipasa nimo na imong project. Asa di ka maadto, ma? Nasa ko'y lakon sa unahan, balikon na ta ka diri ha. Ma, makapasar ka na akong project, ma. Makapasar lagi na anak, kay gabilaran ba na ako nagabi eh. Sige, ma, diri na ako magpaabot, ma. Magpanapanan ako diri. Ayaw nagdula-dula ba kay ipasa pa na nimo. Moadto na ko. Sige, ma. Bye-bye. Ala. Agay! Sakit ana oy! Eh, sorry, ma. Nabuyan ako, ma. Kung gibinat-binat. Gingnan bitaw ta ka nga dili na dulaan kay maguba na. Pagpuyo ko diha ah. Sorry, mama. Huwag ka nagalit. Oo. Dugaya pong bugnoy mo gawa sa eskwelahan, oy! Uy, turay ang mama, oh. Hala, Bert! Iyang mama man dito, oh! Asa ka si Buknoy, no? Ay, tuara! Tuara di si Buknoy, oh! Yate kang buknoya ka, ha? Ah, bulag-bulag ta! Dira ka, diri ko! Sige, sige! Diri po ko! Karong ka buknoya ka, ha? Ha, naman ay ko? Kaya, Bullseye! Bert, segunda eh! Ay, diri ko mo plaster, be! Segundaan, be! Yeah! Eh, kita katinanina. Bang! Bullseye! Bert, dagan ta, dagan! Plaster sa saunahan! Yate, kinta ka tinanina ba? Makabalos lagi ko. Ay, kunyo na ko sa panaba. Bantay lang dito. Kata ka to sila ba? Ilhan kayo ba? Sila Arke dito Berto ba? Kaya balos og pintik sa kuha. Kitaan lang tamoron. Bert, bantay-bantay ang bugnoy, ha? Gani, Arno, nagdala ba insan pa ang amaw bay? Pagtira na ko, ay sagtira dayon! Sige, sige, una ikaw! Yati ka buknoya ka, ha? Asa ka ni sila ba? Agay! Yate, yung kay kagarkiya ka ba? Datagam! Sige, yate ka ha. Musukol ni kagira ha. Uy, turan, daga no? Yate! Yate, marino ako tubangan. Ako pagkaya nila ba? Bert, nawala lagi si Bugnoy, Bert! Yate, basig ni uli na to ba? Luoy kayo, oy! Gani no, wala ka balos! Tago-tago di mo sa punuan na. Ikaw na ang si Arkia. Agay! Nasa magat? Yate, naroon sa likod si Bugnoy, oh, naman na! Da! Sakit yung panano! Yate, nga nung naman naman ka, noy! Sakit ba kaya akong likod, ha? Giyon sa diti ka! Eh, namintik man gani mo! Ay, ato na lang ni balion niyang pana para kasabaan siya sa iyang mama. Sige, sige! Nya karon, sukol-sukol pa masakuha. Di mo mong tagap. Hmm? Hmm? Ay, bali ay! Mauni mo pana, noy! Wanay pana! Eh, inyo man ang gibali. Ipasa pa biya ko na teacher. Wa milabot kung kasabaan ka, kay kasabaan ka si mong mama. Plus, mabagsak pa dyan ka ni teacher! Agoy! Yate man mo, ito ka tong mama no. Yabi yan nagipulawagi mo. Tukan na ka! Ay, dagan ay! Imuha na na! Oh, ngano naghilak-hilak naman pug ka? Time sa. Ma, nanawa ko na. Nganong gibali man na nimo nga project na nimo? Dili biya ko na bali ani ba? Ay, magpalusot pa jud ka nga ikaw nagunit ana.